Maadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kanginan. Sukad-sukad may gala, wala man yun ko naga-live og Wednesday. Pero karon live ta kay wa man ko'y golf. Di man kadula kay sarado man ang akong kon may gala, akong golf course kay apil man sa quarantine. So wala gyud. So instead nga magikugtok kung diri sa balya, magistorya tag kanang kon ba, mga mingaw nga problema sa tinuod sa karon mga panahon na ba. Kadaghanan sa inyo hadlok na gyud kayo ba. Way labot sa inyo mga high blood, sa diabetes, sa mga unsa pay sakit ninyo, samot na gyud ning COVID. So, doble na ang ginaisip ninyo karon. Labaw na tong naay mga sakit lagi. So, sige kong isip bang may gala nga ngano man ning kadaghan sa inyo dili ma-diagnose dayon ang sakit. Ngano man ning dili man kasabot ang doktor. Sukad-sukad sa pagsugod ako sa doktor sa Kanginan may gala, sukad-sukad pa gyud. Mga 2004 man siguro ako nagsugod. Ang kanang pag-diagnose sa sakit may gala, mao kinay main problem sa kadaghanan sa inyo. Muadto pa mo duha, tulo, upat, lima, unom, maabot pagig napulo ka doktor bago masakpan. Unsa man gyud problema? Ang main problem may gala, duha. Ikaw, ang pasyente, ug ang doktor. Ang doktor, dili maminaw, dili ma-examine. Una, nagsugod na akong ubo. Kay mukusog man kong istorya. Maunang mong ubo ko. So, problema doktor. Ay kaduha, pasyente. Unsay problema sa doktor? Kadili lang nga kay ni katol akong tutonlan. Uy, tubig. So, ang doktor may ganang dali. Dili gani mangutana kung sa main problem nimo. Ikaduha, dili ma-examine. Kung dili gani ninyo mainsakto ang pag-istorya sa doktor, mali pod. Unsa may nahitabo nga ang doktor may untay mag-diagnose kamo ang naisakit. So unsay gyud dakong problema ng kanong di man gyud masakpan ng inyong sakit. Sa pagsugod lang ninyo may gala, kung mali ang inyong pagsulti sa doktor, katong doktor libog, may untag kanabang moingon siya nga, noy, wa di ko kasabot sa imong istorya, noy. Di ra ba moingon ng doktor, ana ba? Mo nang mahitabo nga, madungog lang to niyang usa ka portion sa imong istorya, mawala na siya. So, kamo mga pasyente, pag before mo mulakaw o moadto sa doktor ninyo, kay bulo na mo sa inyong istorya. Kay kung katag ang inyong pag-istorya sa doktor, katag po ang utok anang doktora ba, bisag kung saan naka-bright anang imong doktor, ay dili. Palpak yun na yun. Muna, pag uli ninyo, mali ang diagnosis, mali ang tambal, asa mo maingon, mawala ang iyong trust sa doktor. Munang mag-herbal na lang mo. Manginom mo bisag unsa nga dili mauunta, mosamot ang inyong mga sakit. Mao no gyud ang main problema igala. Sukad-sukad sa pagka-doktor nako 1980 ha, kung naunala na ninyo 1980. Sukad-sukad sa 1980 may gala. Pirmi jud ko makaatubang og pasyente, dok, gikan ako kang Dr. Pulano, Dr. Juan de la Cruz o sa pa ba? Wala man ko maayo. Sa napulo ka pasyente may gala, sa napulo ka pasyente, may ganing day isa maingon nga gikan ko kang doktor Dr. Guapo, ayo dayon. Unya kay mutanaw ko isa ka gatos ka pasyente sa isa ka adlaw. Hunaw-na lang na ninyo og pila ka buok ng mali ang diagnosis. Halos tanan mali.
So, di man ako nato makambyo ang doktor. Unless of course nga nakaagi na ka sa iya, nakaistorya na mo, nakaagi na kang tambal siya, siyempre mobilig yun mo yun, di ba? Pero kung una na inyong nadunggan iyang pangalan, o kung di ba giistorya sa inyong amigo, giistorya sa inyong pamilya nga kani si Doktor Kagapi mo ni maayo gili siya, manginha sa mo ba kung siya maayong doktor ba? Mamingwit sa mo. So, na i-rekomenda sa imong amigo si Doktor Kuan nga ni maayo ni. Ikaw pod, ha? Naigamay ni mong kuan, trust sa iya kay nadungong gani mo nga maayo siya, ato ka. Unya ang presentasyon nimo sa imong sakit mali manoy. Di libogation ang doktor. Ikaw libogation po ka. Unsao naman na. Di mag-abot ang tambal o ang diagnosis. Ang unang yun, kay mubo man yun lang 30 minutos makahuman ko sa akong istorya may gala. Buon lang yun ako ng pasakal, you know. Kadaghanan sa misdiagnosis, mali ang diagnosis, tungod kay kamong duha, doktor o ikaw, mali pod. So, una, sa dili pa mo muadto sa doktor, ihanay na ninyong istorya ninyo. Ayaw mo, wala pa gani mo kay bolo sa unsay istorya gyud ninyo tanan. Ha? Unsay nahitabo gyud. Diretso day mos doktor, dok. Sakit akong dughan. Mayon tag ingana ang sugod ninyo may gala kay pagsulti nimo sakit sa dughan, ang doktor ma-focus na siya sa dughan nga sakit may gala. Tiyaw mo na pila ka milyon ang sakit may gala. Ma-focus na siya ba? Ay, dughan ang yan. Chest pain. Muna ang sakit. So, kung dili siya mo interject, dili siya mangutana og question sa imo, ikaw unta maghanay sa istorya. Dok, sakit akong dughan, dok. Musabay nga maglisod ko ginhawa. Sunon mo binhod ang akong mga bagang, mo binhod akong kamot, unya paninguton ko og bugnaw. Ang pangutana na may gala, kamo di man mo kay balog hanay na siya ingana. So, kadaghanan sa inyo pag-abot sa doktor, dok sakit akong dughan, sakit akong likod, sakit akong bag-ang, sakit akong tuhod, patay. Unsay nahitabo sa imong doktor? Libog pang kutaw ba? Mao na siya main problem ninyo mga higala. Kaya ang doktor, kung dili maka-focus on sa kasakit, chest pain. Imong butangan siya, sakit akong balakang, dok, patay. Duha na kabuok ang kalsada ba? Ang isa paingon sa Cotabato, ang isa paingon sa Tagum. Unsaon na pagtagbo? Wala. Unya, dugangan pag yun ninyo. Sakit sa akong dugan, no? Nagsugod niya atong pagkasal sa akong anak. Kinsa may doktor kay balo ko kadusa kagi kasal na imong anak. Mao lagi na ang inyong istorya katag kay ba? Di iunta to nimo. Sakit nagsugod ni akong sakit sa dughan, dok. Mga tulo ka tuig na gikan karon katong gikasal akong anak o tiao. Dako kay nagdependensiya ba? Ha? Ang inyong data sa pag-istorya sa doktor, maubya na mohimo sa iyang diagnosis. Dili man mi mohimo og diagnosis mga inday, mga manong, mga manang kung dili na mo makuha tanan data. Amo na siyang i-collect, amo siyang idugang, amo siyang idugtong para makaabot mis diagnosis. Dili man mi pwede nga sakit akong dok, himo day ko reseta, mali. Mao po na mali sa doktor. Kay kung dili siya mangutana sa imo nga unsa pay nahitabo noy sa pagsakit sa imong dughan noy. Kung dili siya mangutana nga na may gala, palpak na siya ba? Wala na siya nagasunod sa algorithm sa paghimo og diagnosis. Oh, COVID man taron. Unsay mga simptomas nga kauban sa COVID? Di ba? Kung naminaw mo sukad ato pagsugod nako o pagsugod nato sa quarantine ba? Ang COVID mugawas nga pingot imong ilong. Dili ka kagsimhot og perfume.
Mao nang una nga simptomas sa COVID ba. Sunod ana na ay katol imong tutunlan o lisod itulon, sabayan o kalintura. So, diha pa lang mahigala, kung muadto mo sa doktor, Dok, dili ko kasimhot. Magbudlat lang ang mata sa doktor sa iba. Unsa may basig na kay sinusitis o sa ba nga daot imong ilo, unsa daghang kay ang hunaon ba. So imo gyud siyang isumpay. Isumpay nimo mga symptoms. Di ko kasimhot. Di ko akong tutunlan, mura kog na kay sore throat. Nya nagkalintura ko, Dok. Tulo na kog kasimptomas to. So, ang doktor na-focus na. Guwi, murag COVID niya. Murag COVID niya. O, di ba? O, di, sugda na nimo. Karon mga tulo na ko kaadlaw, Dok. Nagalisod naman ko ginhawa, Dok. Pero wa kayo mo, ha? Lisod ko ginawa. Di, mangutanag yun ang doktor. Unsa may lisod sa imong ginhawa? Pasulod o paggawas? Di ba? Pag muingon ka nga, pasulod man, Dok, di, nawala na siyang utok tong asma, kanang ubang sakit. So dito na ma-focus na yang utok dito sa pneumonia. Kuy ginawag lang lisod nga mahitabo sa imo. Ay alangan pil ka milyon ng sakit mga manong kung sao na namo pagka memorize ana. Lisod yun. Lisod yun. So sa paghanay ninyo sa istorya sa inyong sakit mga manong mga manang, matabangan nimo ay imong doktor unsaon pagdiagnose. So sa di pa mamuadto sa doktor, gihanay ninyo sakit akong dughan, Dok, nagbinhod akong mga papangig, unya malipong ko, mangitom akong pananaw, mabinhod akong kuan, akong bukton, unya lisod ko ginawa, usay gani matuan jud ko, matumbag jud ko. Di na-focus na siya. Na-focus na siya, unya sumpayan pag yun nimo nga nisugod niya atong upat ka tuig gikan ron, Dok, nga gikasal akong anak. O tiaw, dako kayong tabang na sa doktor mga manong. Mao na siya nga pag dili mo maistoryag tarong sa inyong doktor, mali pod ang tambal ba. So nang pangutana ron. Asa man ka mukuha anang mga simptomas sa mga sakit, ha? Naghimo kog mobile app mahigala, mao gyud na siya ang purpose ana. Kanang mobile app na ko nga diagnose yourself. Ang purpose yun na nga tudluan mo unsaon pagpresentar dito sa doktor ninyo nga mao ni imong mga symptoms kay bisag unsa naman inyong isulti ba? Sakit akong dughan, sakit akong kutuhod, sakit akong balakang, sakit akong likod, sakit akong ulo, patay ng imong doktor. Unsay mabot ana, pain reliever lang ihatag niya sa imo ba? Nya naday kay atakis kasing-kasing. So katong akong mobile app kanang naa-available sa Google Play, ang Diagnose Yourself ang pangalan. So, kato siya itudlo sa inyo kung for example, sakit inyong dughan. Madto mo sa pain, unya i-search. Tanawa dito nga asay kauban sa sakit ninyo, asa ang sakit, sakit sa dughan, sakit sa tiyan, sakit sa lubot, sakit sa tiil kana diha. Mapili na ninyo dito. So, kung mabasa ninyo ang iyong simptomas o ang string, ang sumpay sa inyong sakit, memorize na ninyo ba? So, adto mo sa inyong doktor. Dok, mao ni akong sakit, Dok. Kay kabalo naman kag unsay sumpay ba? Unsay related dito sa imong sakit? Para nang mingon kag sakit akong dughan, Dok, masakit akong kuto-kuto, sabay, ay, ko kinag di man mo kay balo anak kay wa man mo nag-eskwela pagka-doktor. Unsaon na ninyo? So ang diagnose yourself mahigala nga mobile app, mao na siya gyud ang purpose yun. Nga tudluan mo unsaon pagpresentar sa inyong doktor. Kay katoy imong doktor na mahimog diagnosis. Ayaw mo pagsugod nga moingong kag mura man ig peptic ulcer, Dok. Patay, diha na jud ka mali ba? Ngano man? Imo man siyang gikuha, narrow down ang imong sakit,
Nga wala, di man ka doktor. Ang doktor may maghimog diagnosis ana noy. Nay uban maadtos doktor maingon nga, Dok, niinom lang ko omeprazole kay sakit man akong tiyan. Di ang doktor po, wa man ni nangita sa akong opinion. Ngita ra mag confirmation kung tama ba ang giinom. Ay, inom padayon, padayon. Oh, mo man gyud ako iingon ba? Naghimo bitaw ang imong diagnosis, di padayon sa imong panghuna-una, di na ko manghilabot. Oh, mao na sa pirmi mali, may gala. Nga mag-una-una gani mo. Mura man ni kanang appendicitis dok. Wa mo kiapi. Nga kadaghan sa sakit sa kuto-kuto. Ha? Libo ang tamang sakit ana. Sus pastilan mahimong appendicitis, UTI, uterine myoma na intestinal obstruction. Ay sus intacros digos daily mahuman. Isa ka libro na noy. Ingani isa ka dangkal nga libro ba. Muna siya sakit sa kuto-kuto lang. Mao na siyang pinakamali gyud may galang anong dili mo matambalan. Kuhaon gyud na inyong kanang magdoktor-doktor mo ba? Kadaghanan sa inyo gyud sus magdoktor gyud. Dok, dianhi ko diri kay sakit mo na akong kuto-kuto. Mura man ni gallbladder stone. Wa kay kiapi. Naghimo na kadaan og diagnosis. Unsaon mo na? Moingon ang doktor dayon nga, ay ikaw na itambol sa imong sarili. Oh, gusto lang nimo ipa-confirm nga tama dahil ka mali na siya may gala. Ang paggamit sa doktor, tagaan mo siya symptoms, siya mo himo og diagnosis. Ayaw pagpataka og diagnosis no. 30% sa mga pasyente mag-eksperimento og tambal. Sukad na ko pagka doktor may gala, wa pa ko kitag pasyente ba nga na nag-inom nagtambal. Herbal pa ganing uban, Santa Cruz Digos, mali gyud kay gyud. Mao nang nahitabo karon. Nga pag-abot ninyo sa doktor, imbis simple nga peptic ulcer may gala. For example, sakit sa kuto to, peptic ulcer. Giinuman nimo og herbal, giinuman nimo og antibiotic, giinuman nimo og omeprazole. Di ta kay balo ba nga katong gipang-inom nimo, muhimo na siya side effects. Lahi na ang imong sakit. Di na peptic ulcer lang. Oh, for example, niinom kag antibiotic tungod sa kuto-kuto. Abi nimo siya unsa lang, unsa. Oh, pag inom mo antibiotic, nasunog ang imong esophagus. Diyon na kay GERD, gastroesophageal reflux disease. O isa pa lang nakasakit nga natungod na sa imong tambal. Pag inom nimong omeprazole, ang imong tinae di na kay mo trabaho. Unsa may tabo? Mubutod imong tiyan, wa kay gana mo kaon, di ka kalibang. O karon, imbes nga ulcer lang unta to, daghan na kay hunaw-nawon sa doktor. Naga-ileus ka ba? Naka-intestinal obstruction ka ba? Na ba rectal cancer? Na ba kay intestinal cancer? Na kay mesenteric cancer? Ay! Mao lagi na yung problema manong. Unta to, pag sakit sa imong kutok to, medyo di na gyud nimo kaya, adtog doktor, istorya. Insakto gyud. Chief complaint, unsay nahitabo, unsay istorya dion amor gikan sa pagsugod hangtod nga karon ni anhin ako sa imong atubang dok. Gihanay na nako na tanan og akong lawas eksamina. O tanawa? Simple. Pag mo examine ang doktor mangunong mga manang, kana siya kabalo na siya asay pangitaon niya. Dili man na abi dayon ninyo nga wala pa na siya working diagnosis. Na siya gihuna-una nga sakit bago siya mag-examine sa imo. Oh. Ubo ka, ubo. Daghan kay sa sources sa ubo ba? Gikan sa ilong, gikan sa pharynx, gikan sa bronchus, gikan sa lungs. Sa upat ka lugar sa lawas timo, libo ng diagnosis kada isa ba? Oh, eksaminon ka. Pag examine niya sa imo, uy, pula man imong tutunlan. Dire ang sugod sa imong ubo. O kung di ba, pagtanaw niya sa imong ilong, uy, na adenoids, magsigilig, tulo-tulo ni sa likod sa imong tutunlan. Mo ni nga, sigag hutoy, labaw na yung higda ka sa gabi eh. O, ti man, klaro gina siya, may gala. Mao gina akong main problem ba? Sa karon ha? Mao gina main problem lang ko. Ngano man nga, di man gyud mo maayo sa uban doktor. Kay, dili man mo kabulong mo istorya. Ang doktor, di po kay balo mangutana.
Dili pod mo examine pag maayo. Maghuna-una na bisag unsa basig maghuna-una mong palit og bagong auto, patay kang bata ka. Mao na siya noy. Mao na siya ang main problem nganong dili ma-diagnose. Usahay ba mag-init akong utok ba? Mag-init akong utok na-admit akong pasyente dok. Wala pa'y diagnosis, ga-obserba pa sila, wala lagi sa kabalo kung sa'y sakit sa pasyente. Dili na mo, dili na ingana. Pag sulod na mo sa ospital, nanay working diagnosis ang resident. Iyan ang isulti sa consultant nga, Doc, Sir, you have a patient in my hospital, complaining, she complain of epigastric pain or chest pain. Unya, mo ni akong findings, mo ni ang history. So, akong impression, nga base ko alam ng cholecystitis o gallbladder stone. Di, ang katong consultant, kay maayo man mo istorya itong resident, Clarex. Kabulo na lang sa unsay laboratory himuon. Samantalang kamo, di mo kay balong mohan ay pag-istorya, kung unsay mga related nga simptomas, patay kang bata ka. Asa man mo makakuha na may galaw, wala na siya sa Google. Dito gyud sa akong mobile app, diagnose yourself. Ha? Muadto mo gyud sa Google Play, kung Android mo, Google Play, i-download niyo, inyo siyang basahon. Dili siya para nga mangita mong sakit. Ay, Santa Cruz, dili na mag-diagnose na ba? Maka-diagnose siya, pero kato siya, ang purpose gyud sa mobile app is to make you knowledgeable pag-present sa inyong sakit. Dili na mo mag-istorya, gikan sa chest pain, may ngunda na mo sakit, mula sakit akong lubot. Wala man to siya relasyon dito. Pero kung maadto ka sa diagnose yourself, gi-relate kung unsa gyud mga simptomas nga kauban atong sakit sa chief complaint nimo. Pag maabot na ka dito sa mga simptomas, i-suggest sa imo nga kani mo ning laboratory nga himuon para i-confirm ang sakit nimo. Katong laboratory mga manong naa dito sa diagnose yourself. So, knowledgeable na ka niadto sa doktor. At tubang sa doktor nga, Dok, muna akong sakit. Unsay muna nahitabo. Eksaminon ka pasyente. So, mo suggest siya nga, Noy, na ako'y suspetsa nga kuha ni siya. Acute appendicitis. Di ikaw, kabalo na dayon ka. Kinakabasa magas diagnose yourself. Naaman ka sa imong mobile app, sa imong cellphone. So, daan na kakibalo nga ang acute appendicitis, mao ni ang hanay. Nya kung moingon siya gallbladder stone, po dito. So, imong basahon to dito. Sige siya examine dito unsa ba? Pag kabalo na siya nga kabalo na kag unsay laboratory ang imong himuon o unsay himuon sa doktor. So mo suggest siya kinahanglan ta og CT scan dok. Noy. Mangalot din kasi imong ulo dok. Mahal man kayo CT scan, wa bay brato-brato ana basig CBC urinalysis lang ta. Unsa man na pagkahibalo. Dito sa diagnosis wala man kanatong medical school. Ha? Na bay brato-brato ana dok. Kay nakabalo man kadaan nga ma-diagnose ang appendicitis sa complete blood count o urinalysis, ma-roll out ang UTI kay kana sila kauban man na sila permi. So, knowledgeable patient ka ba? O knowledgeable father ka ba? Ha? Pag abutin mo dito, suggest sa pasyente, suggest sa doktor nga CT scan, ring nilagay mong utok ba? May ngunday nga, kargado rin doktor o CT scan ba? Di, nakatipid na ka, nakatipid na ka, kabalo na ka nga, dok, mahal man kayo na siya, nabay laing paagi. Di mo sulsulan ang doktor nga, Dok, magsibisi sa ta, ura man po astig, dili na siya. Kabalo ka nga, ma-diagnose na siya sa CBC, complete blood count. So, mga tanong ka, Dok, nabay brato-brato na, Dok? Di, knowledgeable ka, nakakuan ka ba? Armado na kadaan kung sa mga knowledge nga kinahanglan paghimo sa diagnosis sa doktor. Ang diagnose yourself, gihimo ginako na patungod, kay nakuha na ko, didismaya na ko sa mga wrong diagnosis ba? Nadismaya na yun ko nga mali-mali ang himuon before sa operasyon, mali-mali ang unsay na resulta sa operasyon. Sus, mao na siya mga manang usahay, matiguang kog dali ba? So, kani akong istorya sa inyo ron, hunaunaan na nyo daan kung maobag yun na siya. Okay, ang diagnose yourself, makita yun ninyo yun nga, urag
makuha mo ba kanang hanay inyong pag-istorya sa doktor? Ang doktor makasabot, dili malibog. Unya makakuan siya bang akan yung pasentihan ni kabalo gyud unsay iyang gusto. To may maulaw po siya di siya mag-physical examination. Sunod-sunod na ba ang pabor sa inyo mahigala ba? Musunod-sunod. Pag human ana mo desisyon siya nga ingani nga sakit nya tan-aw ni mga tama man ni si doktor ba kay mo man to gibutang dito sa diagnose yourself. Di confirm ng imong kuan, imong trust sa iya. Imbis nga 10% lang ang trust nimo nahimo ng 50%. So, urag gaan sa imong dughan ba nga moingon dok sige dok himuan nato dili ba ingon nang mahangad-hangad bagas langit ba ha tama ba ka nang gihimong sa doktor kada ganing mawala imong confidence sa doktor ay gamay ra bikil ana mga manong badto na pagkaglaing doktor patay yung kaana kung magduha magtulo magupat ka lima na imong doktor samot na yung kakalba mo nang mayo yun ang doktor imong atuon unya diha ka mo desisyon kung murag tagilid man ni iyang diagnosis o kundi ba pero di pod ka kasultian na kung wala kay tabang ha ang makatabang sa inyo katurang diagnose yourself lang gyud manong walay lain madto mo Google dili na sakit mayon kag mangita kag sakit sa tiyan pain in the abdomen di ba tagaan kag libo kay mga sakit dili gyud mo concentrate dito sa unsay imong mga simptomas so mao lang sa akong mensahe karon buntaga may gala ang importante nga knowledgeable mo nga patient o ang inyong matungnan nga doktor manaro down kay nag-eskwela biya na sa pareha sa ako nag-eskwela na siya sa medicine nga mo gitun-an 1 year una lang ba nga 1 year na siya nagtuon kung unsaon paghimo og diagnosis 1 year dili na siya nagtuon og isa ka semana in town paghuman ana gitun-an niya unsay pag-opera gitun-an niya unsay pasabot aning pathology report gitun-an niya unsay mga laboratory nga maayo para sa sakit sus di daghang kayo nya kamo wala di mura lang tag managna na lang kag unsay isulti nimo sa doktor di palpak na sugod pa lang sa imo palpak na tong doktor pod so ayuhan ang inyong una-una bago mo adto sa doktor i-presentar inyong sakit, mura mong nagpresentar og kanang namaligya mong tangkong ba? Nong, nakitangkong kong presko. Ha? Gikan pag yun sa bukid, sa Kalinan. Way tugway sa Kabaw dito. Oh, kalabang, hanay ang inyong istorya ba? Kaya pag abot dito sa doktor, maminaw siya, dili na siya una-una pag ubang sakit. Ha? Mutanaw na lang siya sa imong tangkong nga baligya. Simple ka na may galay. Mao na siya. So, mao na inyong tun-an karon para magkasinamot mo sa inyong doktor og mahimo ang diagnosis og mahimo ang insaktong treatment. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. My friends on Facebook, while we are waiting for the commercial to finish, akong suggestion sa inyo while you are on my Facebook, you look up Diagnose Yourself sa Google Play and then download it to your cell phones. Wala man na siya bayad. Wala na siya bayad. I-steady lang na diya sa inyong cellphone nga mobile app. Kunya kung naamay problema na may gibati ay ra man po mo bayad kung mangutana mo kung asa gyud may simptomas unsay string unsay algorithm sa dagan sa inyong sakit para knowledgeable mo ba pag muuyon mo sa string sa iyang mga symptoms, pasabot ana nga nanakay knowledge ba. So, and the other thing, pag tepa. Pag ang diagnosis na himo na kumpleto na nimo, murag sayo na gyud kay sa doktor ba. This phenomenon, kaning problema sa paghimog diagnosis is not only in the Philippines, mind you. This is also a big problem. This is a big problem sa gihapon sa all over the world. Imagine, sa didto ko sa
sa Libya, Middle East. Kaya di man magkasinabot ang Egyptian doctor o ang pasyente, o kundi ba foreigner, di sila magkasinabot, may ihag sa Egyptian doctor, vitamin C. Sakit, appendicitis na dayang pasyente, vitamin C la ihata. Kaya di man sila magkasinabot. Maski ako itong pagsugod na ako sa Libya, may gala, Arabic man. Wa man ko nahibaw ang Arabic. Nagtuon pag yun ko, bago yun ko makahimog diagnosis o maka-istoryag maayo sa ila. Kay, siyempre, there's no way nga makahimog ang diagnosis without a good history. So, for the next 3 to 4 months nga di ko kabalo mo istorya og Arabic palpak yun mahigala. Makita gyud ako tong pasyente ipanglabay nilang tabletas dito sa gawas baka libre man. Mao na siya. Mao gyud na siya main problem. Kung mayo ang communication sa dili kayo dali gyud kayo. In fact, I make my diagnosis sa paghimo pa lang sa kuna sa history. Kadaghanan sa chief complaint kay kinahanglan yun na kay chief complaint. Kadaghanan sa na chief complaint nga insakto unya sumpayan og mga kanagong mga maayo gyud nga istorya nga sakit akong dughandok unya malipong ko magbugnaw ka akong singot nya mabanhod akong bag-ang nya binhod akong kamot kana siya ba eksakto gani kapag istorya pastilan. Wala na ko'y laing hunaon, mudritso ko sa imong kasing-kasing ba, maminaw kung naabay problem. And next I do is to do an ECG or troop eye nga examination. Kay nahimo, namugna naman, nahimo ng ang akong diagnosis. So, kadi akong kwan sa inyo, kay you're special sa inyo sa Facebook, kay nasugot, ulat pa man ta sa commercial mo human. Sa akong nanamami siguro wala pa so ang knowledge unsak mo increase ang inyong knowledge sa inyong sakit o inyong gibati through the use of diagnose yourself. Wala pa na sa inyo nga mobile app may gala. All of you all over the world, I can see from Australia, Norway, Middle East, Hong Kong. I can see in my Facebook. All of you are coming all over the world. So, the only access sa pagtudlo sa inyo sa mga simptomas sa unsang klaseng sakit, na dito sa diagnose yourself. Nahimo na format na ko na siya since 2000. 1996 day. Okay, may gala, live sa ako ha. So, putlo na ko itong istorya sa inyo sa Facebook. Hello. Magsugod to may gala sa magsugod to sa call sa kuno kay nice call sa cellphone. Hello cellphone. Hello. Hello cellphone. Hello cellphone. Hello. Dili man kadungog. Wala. Sige. Okay. So, I'm going to start reading all texts kay daghan kayo. Perting daghan na. 0949-5569-4000. 65-year-old, dugay na may maintenance sa heart. Unsay tambal pang emergency para sa heart attack. Kung naga-maintain kag sakit tabletas para sa sakit sa kasing-kasing noy. Depende sa klase ha. Depende sa klase. Kung wala ka taga indoor isosorbide dinitrate, Isordil, kana silang tulo, generics tong isosorbide dinitrate, yun ang generics. Kung wala mo tagay ana, mo nang tulo ka tabletas nga pang emergency sa heart attack. Naagyo na sa inyong bulsa. Wala na sa laing lugag nga adtuon pa ninyo sa cabinet, pangitaon pa ng atake mo kasing-kasing dili. Kana siya na sa inyong bulsa, labaw na gyud nga na gi-diagnose na mo nga nay sakit sa kasing-kasing. So, Isordil, Imdor, or the generics is isosorbide dinitrate.
or isosorbide mononitrate. Kana sila, mo na siya pang emergency sa atakes kasing-kasing. Supposed to be gibutang na ninyo sa inyong plastic gamay gibutang gi-imperdible sa inyong sinina. So anytime nga nulakaw mo na tumog CR, dito mo atake yung sa CR, na mo ibutang sa ilalom sa dila ba? Di na mo mudagan, di pa mo maninggit, di na mo mukuan nga, ay day, ang akong tambal sa kasing-kasing day. Malisang na itong imong gitawag, di pa kabalik sa imo. So, usually yun na day, since 1996 siguro, ako na sa bako ng sugod sa ko, nakalimot naman ko sugod sa radyo. Muna akong advice ko nga, ang Isordeal, Imdor, or the generics of isosorbide dinitrate or isosorbide mononitrate, naagin na sa inyong tupad. Kung wala sa inyong kung na mo'y pitaka, ibutang sa sulod sa pitaka. Kay naara mo'y 30 seconds nga mabutang sa inyong dila, matabang yun mo sa atakes kasing-kasing. 0906-802-5826, 73 years old, Mrs. Suprente. Padala, check up March 9, imo gihatag NSS 500cc o Combivent 2 times a day. 60. Napakutas gamay, ubo, plema, yellow. Tabangin ko dok kung say suggestion nimo, i-continue na ko. Yes. Ing-ani ni siya nang ang imong problema gyud is COPD naman, coupled with chronic bronchial asthma. So, nanagyud ka sa COPD. Ang katong nebulizer nga Combivent, mura gyud toy makatabang nga mo dilate ang imong bronchus. Ang katong washing nga gitudlo nako sa imo nga using natural saline solution para ibutang sa imong nebulizer, pang washing lang to. So kana sila mura na sila mo limpyo ba? Walay lain makalimpyo sa atong bronchus, atong terminal bronchioles kundi ang nebulizer. Kaya lang nagyelo na imong magkaroon antibiotic na pud kanang. So kung naminaw ng butik ang taga-butika diya sa padadanan, katong Citromax akong gihatag sa imo for once a day for 3 days, mag-inom na po ka karon kay nagyelo na imong plema. So kinahanglan ng antibiotic. 0948-453-3292, BP 170/90, 69-year-old boy, pwede take vitamin kung taas ang BP. Wala na siya relasyon nang. Pag inom mo vitamin, kay dili na siya makapataas og blood pressure nimo. Kadaghanan sa inyo ba, wa gyud kabalog unsay rason magtaas inyong blood pressure? O may labot ng vitamin. Dili mga onanang so in town. Ang blood pressure pathophysiology is different from whatever you are taking now, karon. Wala sa na relasyon ba? Kadaghanan psychological lang. Para ang inyong paghuna-huna nga kung mukaon mog durian mo taas ang blood pressure, dili oy. Usually kay tungod kay high energy content ang durian, taas kayo siya og sugar, mupaspas imong pulso. Pag taas sa imong pulso, sabay pod nga hadlok mo, taas pod imong blood pressure. Pero sa tinuod, ang katong pagtaas sa imong pulso is not the reason why nga mutaas ang imong blood pressure. Usay gani mo baba pa gani hinoon. Mo na say interrelation sa imong mga vital signs nung lisod itudlo. Ang kadaghanan nga tudloan ako sunod semana nakalimot na. Kanang mag-monitor og pulso, ay layo kayo eh. Di yun makadumdum na. So watch for the time nga mag-discuss ko sa about relation between hypertension, pulse rate, symptoms of dizziness, mangitom imong pananaw, kana siya. Hulat-hulatan na ninyo kay wala pa jud ko nag-istorya ana mga manang. Pila na ko katuig sa radyo, wala jud ko nag-istorya ana kay lisod kay siya itudlo sa inyo ba. 0947 577-6413, 66 years old, kutsing, malipong man ko mukalit lang pagmata, nako, usahay, hapon, unsa ni Dok. Daghang kayo mga problema nga mo relate aning malipong ka pag mukalit ka og tindog pagmata. Daghang kayo. Basig di ko kahuman karong tuiga.
Usaon ako pagkahuman na nga interrelated mo na sa tanan. Ah, para saan ang mupaspas imong pulso pag mutindog ka? Bagsak na imong blood pressure. Pag bagsak sa imong pressure, mutindog ka, lipong. O kung dili ba nakitambal ginainom, ah ang very notorious thing is kani mga ulol, bisoprolol, propranolol, mga ulol, basta ulol nga ang tumoy sa tambal. Kana siya isuppress niya ang normal function sa imong heart, imbes mo mubumba siya for whenever nga mo change kag position, bumba man na siya ang kasing-kasing, di ba? Para mo tindog ka, mo paspas kag lakaw, mo dagan ka, lain na nila grades, lain-lain na sila grades. Karon mo inom man kag mga ulol, bisoprolol, propranolol, mga napanang mga ay daghang kay nang mga ulol ba. Mo inom ka na, i-maintain sa tambal ang rate, ang heart rate nimo sa usa ka position lang. Diha lagi na siya sa 80, 90, nya i-sluggish na niya ang response atong lawas sa any activity that you do ay ambot o kung saan na ninyo pagsabot. So, imbes nag-inom ka ng bisoprolol for example, supposed to be pag mata nimo na mulihok ka, mupaspas imong kasing-kasing, normal na siya. Normal lagi na siya. Nya mo inom kag bisoprolol, dito ra ka kutob sa 80, di ka maabot og 100. Lipong. Mao na siya noy. Ang problema man gud nato kay wa man mo kasabot ng inyong mga tambal pod, di man pod mo mangutana sa inyong doktor. Mangutana unta mo dok, unsa may side effect kaning tambal akong giinom dok? Kani nganong manghupong man ko dok sa paghatag sa amlodipine sa imunoy, makahibalo na kag unsay mga simptomas unsa mga effect sa tambal. Kabalo na ka nga ang kaning amlodipine nga gihatag ni doktor manghupong ni akong tiil. Kasimple, kung nangutana lang unta ka sa imong doktor nga unsa may side effect ani noy. O dok, unsay side effect ani? Para sa anang kusog unta imong ihi, laki man ka, kusog imong ihi. Ha? Sawa pa ka mainom og tambal. Unya kay nagapalpitate man ka, mosaka man ang imong kuan, pulso. Itagaan kag bisoprolol. Karon mangihi ka, magtulo-tulo ang imong tiil ba? Oh, wa nay kusog, wala nay volume. Nya sige na kag ihi-ihi, sige kag ihi kay tungod kay ang bisoprolol and all olol products mo tandog, mo padako sa imong prostate, mo hinay sa imong pantog sa pag compress. Eh di hinay imong ihi. Kung wala ka kay balaw nga mo din na mga side effects ng mga tambala, ay wala. Baligya kas palingki ba? 0930-576-0467, babae. Nalimtan ako tubag ni Monoy. Ang imong problema nga malipong ka motindog, basig na sa imong tambal, basig na sa imong kasing-kasing, o na sa imong blood pressure. Kaya diha lang yun ay mo timbang-timbangon kay kung eksaminon ta ka, paitaon man yun ako na siya ba? Hugong yun na nimong tibok lawas ng unsa may reason nga malipong ka basig na aday kay problema sa organ of Corti. Barado na ang imong sinuses. Isa po na sa makalipong ba? So paitaon na sa doktor. Kung di na niya paitaon, pag uli nimo tagaan na kag betahistin. 0930-576-0467, babae 24-year-old. Unsa ka ni dok? Maglisod, hinga, pasulod. Murag na ay harang sa tutunlan. Salamat unsay tambal. Kaniday panahon man tas COVID ron. Kuhatong, nadumduman nimo mga simptomas atong giingon nako, pingot sa ilong, dili ka simhot og tarong, na ay way sipon. Unya mo sugod-sugod ng ugot imong tutunlan, karat, nya maglisod ka ginawa, ayay COVID. Pero di man kaghimo anang diagnosis doy. Daaday. Madto jud ka sa ospital. Check up lang jud ka gyud. 0948-398 0818, 62-year-old, sigig dugab. Kusog kaayo kung dili ko kadugab, murag na ay nagbara sa akong dughan. Unsa ni siya dok, high blood sad ko, unsay buhaton og inumon. Kani siya noy, ang dugam good is a normal kuan na siya, physiology sa atong lawas. Nga magtigom gyud mo og hangin kay kada hungit ninyo makatigom man gyud mo
hangin. Aside sa mga hangin nga ma-produce sa bacteria sa imong tiyan or ang function sa imong tinai. So, normally gyud nga itig-ab na nimo kung di ba iutot. Ang problema, kung naa kay problema sa imong atay. Pag nay problema sa atay, sige kag tig-ab, nya mo kuan ka, mo sidok. Kung sabayan ang tig-ab og sidok, babay, atay na siya noy. So, kinahanglan gyud ka eksaminon ang function sa imong atay, ALT, SGEOT, nga na, ha? Eksaminon na ang dugo. Tanawan kung naabay problema sa imong atay, and next is ultrasound para may bawan. Okay? Kung di ka kasabot, agtog doktor sa kay sila gyud maghimo anang diagnosis. 0919-744-9006, 58-year-old Mati. Mapdos o magnam ang akong right side. Pasaka sa ulo. Buntag, butukar, last check-up na ako. February, giresitahan ko sa doktor. O clopidogrel o atorvastatin, good for 30 days. Wala gihapon effect kung mo inom kog tubig. Anam-anam kawala. Salamat. Oh, diya ninyo makita may gala nga layo kayong diagnosis, layo kayong treatment sa diagnosis ba? Ha? Balik ko na ko ha, iyang sintomas ha. 58-year-old from Mati City. Mahapdos o magnam ang akong right side. Unsa man na siya? Mahapdos ang right side. Munam. Unsa man na siya? Neurological ang problema. Pag daghan kay region ang maapil, ulo, dughan, kamot, tiil, ay, central na siya. Nagpasabot nga dito sa utok ang problema. O, unsa may gihatag? Clopidogrel o atorvastatin. Pang high blood, wala gihatag. Wala man niya gi-mention. So, pang high blood. Probably, mubo ang blood pressure pagkuha o gikuhaan man kaha o blood pressure. Mubo at that time. Kaya relax na siguro siya, mga pila ka oras na siya naghulat nga siya na makita sa doktor, di naka-relax. Ni baba na yung blood pressure. Pagkuha sa blood pressure, normal. Ano na problema? So, unta to, ang pasyente niingon nga, sige kuha kog blood pressure sa una, dok. Sige kuha blood pressure, usay mo saka, 170. Pag-ingon niya na, oops, na siya history mag-hypertension. Na siya history. So, ang katong doktor nga gikonsultin niya para aning nihatag og atorvastatin o clopidogrel, aware na yung tawa. Aware na. Kaya giayo man niyang istorya nga sa una mo saka akong blood pressure 170/80, wala ko gainom og tambal. Kuha ang problema. See? Simple lagi kayo ni ba kung ayuhon lang yung istorya, ihanay lang yung istorya, kumpletohon. Tiyan mo na wala gihapon effect kung mo inom kog tubig anam-anam kawala alangan pag high blood kanoy on the event of mag-stroke na ka mo inom kag tubig kay mo relax man imong vascular system kanang kaugat nimo mo relax siya di mo baba ang blood pressure mo ingon mo nga may pag mo inom og tubig kay sa matug doktor mo lagi siya na unsaon na niya pagkahibalo nga kanang string of symptoms related sila. Kung niingon unta ni si Manang, taga Manang sa Mati City nga mubinhod ang iyang right side. Maglabad iyang ulo, malipong siya gamay. Unya iyang gisumpayan niya unsay mga simptomas pero di lagi mo kay balo ana kung wala mo kabasa. Nalagi na sa diagnose yourself. So kani siya day, dayon taka kay 67 years old na ko, ikaw 58 pa lang man. Ato kag laing doktor, check up usab, ipresenta imong history, ayuha, pagistorya dito sa imong doktor para makasabot ang doktor. Kabalo lagi na siya, kaya lang gilibugation lang nimo sa imong symptoms ba. Giritso siguro nimo, gidugangan pa nimo sakit sa likod, sakit sa lubot, sakit sa tiil. Ay wala. Disgrasya ang doktor. Siya mali. 0997 748-9770. Dok, unsaon sa paghimo og breathing exercises? Ala Akbar, salamat. Assalamualaikum. Ingani ni siya Sadiki o Habibi.
Okay. Ano lang, kay balo ka sa imong Arabic ha, kay pildita ka. Ang breathing exercises are two components. Ang una, relax imong lawas, mo ginhawa kag lahom. Lahom gyud, hantod sa kinatumyan sa ipog ginhawa. Pag human na, idrit sa pag yun mo lahom pag yun. Wala na pag yun ka. Kana bag isikad gyud nimo nga katong pinakalahom nga inhalation ang imong mahimo. Pag human na, hinay-hinay pagawas. Hinay-hinay. Ito, makita nimo ba nga mo relax pag human i-blow imong baba. Hu! Kana siya, pag blow nimo sa imong baba, tanan nga capacity sa imong lungs sarado. Pag ginawag lawom, abri tanan. Himuon na sa nimo sa beginning 5 minutes lang kay malipong ka. So, pag mahimo na siya, inanay 5 minutes today, 8 minutes tomorrow, 10 minutes, hantod maabot ka og at least mga 15 minutes ka breathing exercises. Muna siyang tinuod nga breathing exercises mga manong mga manang. Basig wala mo kahibalo. Mao na siyang tinuod nga breathing exercises. Hello, good morning, cellphone. Wala, dili siya. Dili hinay kayo, di ko kadungog. Tepa, dali lang day ha. Dali lang day, dali lang. Oh, sige. Hello? Hello? Hello, sir. Good morning, sir. Good morning. Good morning. Ako'y pangutana, sir. Sige daw, unsa man? Eh, kaya akong papa ba, gabi, i-atake siya kuan, high blood. Tapos, giunsa may ang gibati day? Nganong ka-diagnose magkag high blood? Naunsa day siya? Primero, nalipong siya, sir. Tapos? Tapos? Kuan, luya yung lawas. Tapos? Oy, ikatulo na niya, ay dok, ikatulo na niya ni nga atake. Natumba siya. Ang natumba sa baybay. Tapos? Pagkatumba, nakalingkod, dok. Nabinhod ang iyang usa ka side sa iyang lawas o wala? Nabinhod, nagbinhod. Kitabang ka nalipong, dok. Tapos? Wala, nabinhod, nangurog lang siya niya, nasingot siya. Oh, Tapos ang iyang kipi gabi, dok, nagbalik-balik man, 180, dok, over 90. Tapos? Taod-taod na po, dok, 200, over 90. Unsa inyong gipainom? Losartan, 100 mg. Kato lang. Dalangan, Wala ilaing nga tambal day. amlodipin ka ng pambuntag. Okay, so giduhan ninyo ang pagpainom sa iya. Sulosartan ug amlodipin. Oo. Unya, unsay nahitabo? Dok, naulungan niya ang amlodipin. Pwede pa, continue. Ibalik to siya kay dili kaya sa sulosartan murag kana ba? Mura na siya kang bugsay, isa ra ka ba nagbugsay? Sige, dok. Oo. Okay? Ang kinalasan niya BP, dok, 140 over 70. Okay na siya. Basta dili gyud niya undangan ng losartan ug amlodipin. Oo, wag iundangan ng Losartan. Ang amlodipin, naundangan niya, dok. Oh, ayaw gyud undangin ng duha. Okay? Dok, naluyat siya karon, unsay konana. Ay tungod kay naghapit na siya nag-stroke. Basig nag-atake po na siya kasing-kasing. Pangutan na adag sakit bang dughan? Nagsakit iyang dughan? Guot iyang dughan? Ang yang kutok, inay, kuan ang yang kutok-kutok daw, dok. Unsa man? Mura siya ka kuan buto di antian? Butod, may nang butod ko na tiyan mo. Oo, dok. Okay, dalo na siya sa ospital ronday. Ayaw na dili na pwede sa balay. Dadon sa ospital. Oh. Sige, dok. Okay? Gusto ka tingog niya, mama. Oh, okay? Sige. Okay. Sige daw. Okay. Dok. Mao na siya example sa mga gala nga maghimo og diagnosis. Dili gilagi ninyo dili na makuha sa doktor nga dili maghistorya sa inyo mangutana kung sa mga string of symptoms, ha? Kung dili gid mo kahibalo sa inyong sakit, ang kadtong doktor mo lead siya sa asa na paingon na imong sakit. Unsa bay kauban sa sakit sa iyang lipong, unsa bay may ngana. So, pag-ingon niya nga nag-ingon siya nga perspire, naningot siya bugnaw, ang akong utok may gala niadto na sa kasing-kasing daan ba? Ha? So sigurado yun tong atake ito siya kasing-kasing ba? Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone.
Kusog-kusog gamay imong tingog kay dili na ako madungog. May buntag usay pangutana doy. Nya na kay diabetes doy. Wala daw. Naga-sigarilyo ka sa una. Oo. Pila ka tuig nagsigarilyo. Pagtaon na daw. Nya wa pa ka nihunong. Ayaw kay masuko solusyutan kung nihunong ka ba. Ha? Tay may ano daw. Nagakuan ka kanang Reynolds phenomenon tungod sa nicotine sa imong sigarilyo. So magbinhod na sa motdoy. Kinahanglan gyud siya og ultrasound o duplex femoral artery ultrasound sa imong tiil. Tanawon kung nabaraba sa nicotine o wala. Kuha nimo? Nasulat nimo? Duplex femoral artery ultrasound, right side. Kuha? Kuha nimo? Ngabay bata-bata diha mosulat. Okay, sige. Okay, sige. Salamat. Sige, okay. Kung sige mo paminaw diri sa doktor sa kanginan Maygala, whether it is on Facebook or sa DXUM radio, magkadugay, magkabalo na bukong saon pag-atubang og doktor ba? Kadaghanan sa akong tigpaminaw since 2004. Ha? Maayo na kay misturya sa ako. Di na ako mag-ingon nga, sakit ba na ingani? O nabay kauban nga ingani? O unsa ba? Wala na. Idritso na nilag istorya. Tanaksos. Sayon kay sa doktor mga galang. Ha? Dali kay ko makaabot sa working diagnosis. O dili na pag ko maghimog ancillary laboratories. Dito pa lang mahigala ba? Makatipid na mo. Kaya mo na nga, maayo pagkahimo sa history. Pag-examine ako, igo gyud nga, ay sus, atay man eh. Di, isa na lang akong himuon, mag-ultrasound na lang ko. Imbis nga, maghimo ko, blood chemistry, CT scan, kung sa pahimuon ako, dito lang ko sa ultrasound before mag-decide ko further examination. Kaya ma-confirm naman ako. Di, maistorya na ako sa pasyente nga, ingani atong gastuhon, oy. May posibilidad yun ta mo gastog ingani, o nabay posibilidad nga basig mag-opera ta. So this is how simple it is. This is how simple it is. Muna siya nga, magsigog balik-balik ka ng istorya sa radyo, kay bag-o lang man ta sa Facebook, dagan-dagan ba biya no kay balon? Sa akong pagtubang og doktor. 094 Nahuman na ba ta? Wala pa. Napa? Isa na lang. Last 0955-296-0500, 84-year-old Nardo Dahican. Dahican? Abot ba ko dito? High blood, magbalik-balik. Primero 180/80, ikaduha 200/90, last 140/70. No, anong kuan? Kulang ng dosage sa imong tambal. I-increase ang milligrams kung losartan 100 milligrams, 2 times a day nya sabayan og anong kuan kanang calcium blocker, amlodipine or whatever nga para magbaba, mag-regular ang imong blood pressure og ayaw undangi. Why undangay noy? Basta gani sa tabletas forevermore na sila ba? Wala na kuan. What na lain? Forevermore na gyud na siya gyud. Bahala na kinsa ng imong K-pop o kinsa ng artista ng imong Korean, basta forevermore gyud na siya gyud. Walay undangay unless ang doktor moingon nga kambyuhan, undangon. So tay panahon may gala, daghang kayong text diri, sorry. I will be reading all of this tomorrow. May buntag kaniyong tanan sa Facebook o sa radio DXUM si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.